Hello, papagayam. Present manen ti pagayam yon ni manang yu abiyanang amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras ngayon kay panagdengdengag itagon daway. Dawat ko asapay la kumata nakaradkad kayo itian yaman nga raramidan wano sa dino man nga ayan yo. Ti surat wano pakasaritan ngayon tayo drama kat nagapo kani pagayam tayo amiling saan napudpud no anagan. Ngam, sakbay na, kablawan tay mampada Gina, wano Ma'am Gina Cortez, kanami na nurse dita ICU dita Canada. Ni Ma'am Elma Rodrigo dita Taiwan, kani Jenny Rose Luxon. Kastiman, tikunana. Dear manang biyanang, agpada kami abaak ni kabagis ko a Dominga saan napudpud no anagan. Agpada kami abaak ngam saan ngagpada ti ugali me. Tangamin, imbak-bakit ko ti kina-play girl ko. Idinto tani manang ko na maabaket. Rogyak nga rodan ti agsalaysay. Ala, sumrakahin na rin tag meriendata. Agyaman na, mimiling. Sa bali man ang alalaki ay tinsangpot mo dito'y balay, Mileng. Ni manang duminggamot, masapul pa lang ay baga mayamo, day ta. Apay, nag-break kayaon kiniskaw. Nag-break kami dagsapa, manang. Agasam day ta. Naglaka ka makasapsapol itinubyo ading ka. Uston man, kababain mo kinihinray. Tilay bagbagam mo. Ay nahinray, pasensyakan iti panagsasaok. Ngam na sa isaya at mumaamwam ti aramid to'y kabagis ka. Itatana sa papay. Agsusukat dagiti nobyo na. Pasaray aggigidan pa'y no daduma. Well, awang problema. Nga oray naglaka amaumuma iti lalakay. Ang mga numadamdama, sinaan na kamot. Akas iti inaramid na kadagiti daduma anubyo na. Saan? Hindi na gano sinaan ni Mileng. Oh, nga ta. Well, Kat nubulili kung to'y kabagis ko. Anya kamitan manang, di nakpaibainan mo. Nala, ingka kaglutom ta dito yung mga ni Henry. Kwarta man, Henry. manyo? Uray 500. Eh? Paggatang ko man iti underwear ko. Agratratik mga minamin nga underwear ko. Agka. Ay, agyaman na kain na. Ay, adapay ko ma-order kiti online. Ngaminton maminsanan. Kaanot swildom aya. Ito katapusan man na Sige, uraya ko. Barang ikanak tumanan. Ha? Oo. Awang problema. Basta ada. Ay, agyaman na Henry. Siguro, dakdakkel to titid mo no katapusan. Saan la 500? Una. Basta ada mo base. Dadapay kami. May bayadak. Alon ko, Mileng. Ay, mangilasin ka asiko din ay titid mo kanyak. Henry? Ay, nagbayag mo na yataon. Asino, uraya, Mileng. Ni Henry kuna na nga umay itatayag na ti allowance ko nga mawamatan. Ha? Allowance? Ikan na ka iti allowance mo? Kawan na manang. Rumbang lang ay kan nakiti allowance ko ata. Nubya nakungarod. Anya? Adamat sukat tititid na kwarta kanyak. Sukat na nga? Basta sukat na. Apo damagang pailaang mo. Amumlatan Ay naading ka, makiasawa ka laang tapno agtalnakan. Manjak nga rod. Agpapasak pa'y ngagbalasang. Kaya't ko pa'y tag-enjoy, manang. Ay na, bakit ka nabalasang? Ngam aging di ka pailaan. Makiasawa ka kitdain. Ibagam kinihinray tagkasar kayaw. Jak nga rod pa'y nakasagana mo. May mayat ti single tanawaya ka kanayon. Nay, ay, isulaki di daytan. Henry, si kaka di daytan, my love.
Wag, my love. Ay, mabit lang! Umayan, my love! Ano, sampala to 5 gasol Sa awan man nabatin ito sweldo. Inikang pa kami na amang inang ko. Kaya katang na ito si Dainda. Anya kamutan, ninamnamak pa'y mga ruta 2,000 nga italmukan niya. Pasensya ka na talaga, Mileng. Basi mo lang kami di sweldo. Kas construction worker. Mawan ano kasta? Di nakgaya masuportaran no asawaan nak. Mala, yag mo na itan. Agawid kan. Ha? Agawid kan tanay, si makit ti ulok. Kaya't konti matorog. Ano yan? Hello, Manang Dominga. Anda akmanan. Ha, ay isumrek ka hinray. Anda ka din Mileng. Ay wun, ada iti silid na hinray. Mabiit lang taya ba? Agyaman na. Manang, ibagam ka ni Henry, tawanak. Anya, katno imbagak nga adda ka dito'y silid mau. Ay, si kanti makisarita kang kwana. Si kaman lati mga ibagan na jak kayatan, tay break kon. Apay aya. Ay basta, awan na pinta sa masakbayak kang kwana. Adamo imi-imo na. Anya, Ala na manang, kasarita maun. Ibaga madyak ko na yayatan. Pangay, agas na ni ibang baga, Manang Dominga. ay, kastamot nga mihintimbagan ni Miling kanya kenray. Di nakakano kayatan. Sumapol ka kanon iti sa balay, ngagbalin anubiam. Sakit ni Barokong ko, Manang. Kasi matutulog. Iso nga, isakit ko lang at isakit tinake mo ko. Manang, ada kadwa kasi mangpet ni Insyong. Insyong, iso ni Manang ko Dominga. May mga oras mo, kabsat. Ay, kastamot kabsat. Ala, sumrek kayo. Kamon, darling. Sumrek ka dito'y nano mo abalay me. Thank you, darling. Nakasapol ka man adagusan iti kasukat ni Henry Miling. Kasinsin na yula iti kalman. Ay na, di nakmut padaksan iti sango tinubyo ka, Manang. Anya kamutan. Ay nasaysaya at numaamuan na tagpaiso ading kaw. Itatana sa papay. Amum anya kapsat. Playgirl to'y kapsat kaw. Awan bumayag anubyo na. Amangan no agbabawi kantaw. Nalaki din, ingkagluton Manang. Tamangan dito'y ni Insyong. Kaasimat ni Manang mo nga glut-luto. Katulungan, darling. Baybayam ni Manang ko. Narwam day tangag loto-loto. Madlaw na singpat ni Manang mo. Wana, oray ungong takno kwa kakabutang nak. Kaasimat amiling. Manang mo, ungtam. O may kagit din, lain tatulungan nga agluto. Ay nasaanan. Kabailan na day ta. Shaktibus dito'y balay. Anya, Ay, makainino, makiti juice na lamis. Wano ice cream ko ma. Awan nga min karga ti ref me. Gumatang ka man. nagdiyos taman itayon iya ili. Agdanom kamot Anya matan, makaumang nga rumati danom. Mayat ti danom. Jak manganan, awang ganas kon. Nakayulatan timangan. Tulungan ka nga agluto, kabsat Dominga. Ay nalpasun kapsat. Masyanak ngamin ken ka, kabsat. Aglingling at kan. Napudot ngamin kapsat. O nakatulungan na ka ni Miling. Masadot ka numat. Day tapay mati ko na mat. Sadot day takapsat ko. Tumulong laeng no adda kayat na. Anya? Una yan. Nadlaw ko nga ron, di kinasadot na. Naglakapay nga agpasugnod. Kasta nga ro ti ugali na. Sigurado. No adda di na magustuhan kan ka, i-break na kan. Naupayak iti nakita nga ugali na kamsat. Ha?
Unak no nasing puwet ni Mileng. Ngam saan magayam. Isuan na upay ako. Nang runakit ado, dagiti makit kita ka textmate na. O dak lang aro na numila. Ngam adda pa'y la textmate na. Naupay akong kinkwana. Dominga. Manungay tinaglakwa mitimulam alaya, Insyong. 30,000, Miling. Wow! Ay, mangtad ka mga ruduray kin si Milaang. Ah, Alan gumatangak man iti cellphone ko. Padasak man tag cellphone iti touchscreen. Tapno ag video call tanto. ay. Ag video call tano day tag digo sa kaya mo. Bastos! Bakit? At nay, kapapanamon ngayon siyang! Ay! Ay, pinanawan nakmatan! Pag meriendam Dominga. Ha? Nay, Ah, apay nga ikanak iti kwarta, Insyong. pag meriendam nga rodo. Baratom kanyak. Ta chimambak iti presyo ti mulak alaya. Ha? Ay na nagsayaatan. Ay katagyaman Walang kantis kayo, Adwa! Ha? Walang kantis kayo siyang! Kat si kamamanang, aga-agaw kay tinobyo! Ha? Ay, Allah. Anya ka din day tanga ibagpagamading ka. Isumatla din nakikanensyong iti kwarta ta si kateke ka na! Nay, anya nga. Siyang! Ibagam tagpaisaw! Crush mo ni manang ko niya! Ah, Agsaw ka! Crush mo ni manang kaw! agbrektan, Miling. Anya! Adon, tinakaupayakin ka. Isumag sinatan. Dak kaya tugalim. Awanan kay tipan! Anay ko. Kalpasan ti amin! Kas talakalakanakan ka ti panangisinam kanya! Awan terumban nga ikamat mo kanya. Taawan na pasama kiti nagbautan ta Miling. Isumag sinatan. Napuskol kay di ti panagrupropa ma? Sikapay mo talaklakayan ti mangisina kanyak! Puskol ropa! Puno, tiatab ni Miling, Dominga. Kras ka. Kung saan la dayta? Magayata kong din ka. Anya. Maaklunan nak. Ikalay sa kadagos. Insyong, por delikadesa kumamot Sumapul ka laengen iti sabaling nga armam. Saan na siya? Ta sigurado asaan na taasardengan a pagsasawan ti kabsat ko no bilang laeng. Aling mo ni Miling. Naturturay ngamsigan. No isudag balin alapod iti panaginayata. Agtaray talahangin, Dominga. Anya. Ay, atun ka. Sambuton tati banawan habang si bibiyag tabay. Malay mo, ang mga numa isang butapay iti siyang mga anak. Ha? Si kakit dimat. Tila ibagbagam. Alamat rin ha. Sikat type ko. Sikat kayat kong asawain. Sikat kayat ko pangirimitan to iti mapaglakwak iti layakas kadamula aparyakan tarong. Ay, Insyong. Uwing ko na mo na. Ay na, mabayang ka pa lang mag... I love you to. Kunam ka din, Dominga. Malaman laengan. Wanan. Ay ayatan kan Insyong. Oh, ay na, magkan ka, Dominga. Allah, hinagkanak mo tan Insyong. Kanya pa'y ngay, nubya ka nga rodag. At danlisin siya ang mga king ka, Dominga. Ay nasaya at nagkasar kayon kinensyong manang. Ha? Saan ka nga agong at Mileng? Saan? Apay ko mga agungutak. At damutan kasukat ni Insyong dito'y posok. Ha? Ada-adagaws? Kawan na! Apay kapoy. Maapil nga minto'y kabsa mo manang. Isu nga do tagrayo. Anya? Ay, wanggayam.
Didak pampanawan ano malpasan ti kasaryo kan ninsyong. Jak ka ba lantag may sa dito'y balay manang? Isungag talinaan kayo ditaw. Jak kaya tapanawan dak. Ne, si kaman taglutong darlay. Apay, napanan di kamsa mo aya. Ay na, napan man nagbulak-bulan Agsusukat gaya mo talaga tinubyo di kabsat mo. Naimbag tayong break ko ide. Naimbag langit eh. Tasa nga iso tinasawak. Dagdag pa ako matibabawi itan. Gapoy di kasjay nga ramin na. Darling, ay, sus. naimbag lakit tinta nakita ka darling ko. I love you ka talaga. Ala, aglisi ka nga rutan. Ta ituloy kun ti agluto. Nakarakob ka manan. At data dito'y kusina. Nay, apay analiday ka, ading ka. Jay awanan ba inala kay Philip Luklukon naklagayam. Kunana siyak lang tinobya na. Saan mag... Ha, kunak man no ni Andring tinubyong ita. May sama day jay nga andreng. Insukat na kitibak bakit ngam siyak. No kasta, pinaggidan mo ti dua anubi o milaing. Uwan manang. Tapang paliiwak ko man no asino ti matino kadakwada. Taiso ti pakiasawaak. Ngam nagindan damot na nang i-break kanyak. Anya? Ay, apay. Ti ko na nasaya at ti kastangar aramida, milaing. Paggigidanam dagiti nubiyaw. Kaya't ko kumangarodan ti makiasawa tao mapalakan ka manang. Ngamin nakasingsingpot ni insyongkan ka. Ngamin break dak matan. Iso nasakit ti baro kong kumanang. Naimbag ka pa ya. Apalan ka unay. Nay, si kamot taglablaba, insyong. Ay, wait, miling. Tamasya na kinimanang mo. Yak kaya na mabanog. Ay, naimbag pa'y ni manang ko. At damang ilablaba iti bado na. Ilutlutwam pa yan iti kanan na. Kanami na natrabaho dito balay. Sikan ti mga raramen. Lab na lab ko ngamin ni manang mo miling. Iso ano mabaling. Yak kaya ngagbanog. Ay, insyong. Di mo't. At dabalo akabsat mo. Ningay ading mo Mario. Away. Nangasawa na. Masikugan niya sa kawana. Ay, sayang nga rod Aba iya. Ay, kwa. Ay, awan, insyong. Manang Dominga, pakibagam mamagkininsyong tay laban na dagiti murang ko. Nagsaki nga mintisikat ko. Anya, ay saan Saan mo't ababaunan ni insyong dito'y balay katating ka? Kan mababain akon iti asawa. Taison tag trabaho dito'y balay. Mailaklak am kalangarudan nga ilutlutuan na. Paglaba umpay, saan mo't tan amilaing? Sumapul kamot iti asawam anasingpet kan nagagut. Saan ajay asawak ti babaunom? Takababainan kan kwa na ading kau. Ay, di nakikid. Ang ginantil mananda manang Dominga kan insyong. Ay, kaano nga tamat ay makasara ka kitikas kan insyong. Sayang, pinalos pusak nga minensyong ide. Siya kumatikikikyan na ita. Ay, hindi manakman. Awan katakunay na ikaw bumakit. Kukwaklatan ti mapapal kini manang ko a Dominga, akas lapay kit din pagimuna kon ti kabsat ko, tasyak mati mo na anobya ni insyong kinunkunak iti bagay. Kat gapo iti dayta,
Inkadang ko tilimasin iti pagnaadan, tamaditirik-nak nga umapapalatan kadagiti dua. Alakastan, to'y pagayam mo, Miling. Pasensyakan iti dayto may bagak pagayam Miling, Angam no nagsingsingput ka kumangamen iti kalabas, nalabit nakabukal ka kumamot iti bukod mo pamilya. Isu nga anusam ti bunga ti aramid mo. Talaga kasta. No anya ti mulam, isunto ti apitam ko na dangaraw. Ang mala, uray no kasta enjoy lata. Enjoyam tinabat-bati pay panagbiag mo habang napigsa ka pay. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Miling. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! In your nose parity script ni Jenna Almoite. Diyos tagnina, kanagyaman kami, tingkay panagdangag.